Usa ka lalaki nga giingong nag-treasure hunting sulod sa iyang kwarto sa iyang balay sa General Santos City ang patay. Human naglisod og ginhawas sa gikalot nga bangag nga dunay gilawmon nga 40 feet. Aniya ang report. Nagtinabangay kini mga rescuers sa paghawas sa 53 anyos nga amahan nga anaa ilawom sa kinalot nga bangag sa iya mismong kwarto sa iyang panimalay sa Purok Biskayda, Barangay Olimpog, General Santos City mag-alas 6 Biyernes sa gabii. Human kini napasaka, gilayon pa kining gi-revive apan wala gihapoy panimuot. Gidala kini sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Kay lalom-lalom ang gudto. Mga 40 feet ang gilawmon jud. Ngit-ngit jud siya. Dili na siya makita pag flashlightan nimo. Ang flashlight do sa ilalom medyo hanap na. Gi-revive na Manila. Pero ang doktor na gito nag-declare sir nga patay. Mga kapuso, nata karon mismo sa area kung asa gani nahitabo ang insidente. Mao kini ang kwarto sa panimalay kung asa makita nato ang kadako sa bangag nga nahimo sa maong biktima. Sumala sa asawa sa biktima, pasaka na unta ang iyang bana gikan sa maong bangag apan nawad-an na kini og kusog para mukatkat gumikan kay naglisod na matud pa kini og ginhawa. Pasaka na siya sir, nanawag na siya sa akong anak nga mo na pabira kay pisi ra lagi ang gamit anak niya sir ning dool na yang anak unsaon nagpatigulong naman siya murag ko ana gud siya ko ag kusog kay puting bugatan na daw di nam kaya unsa ubos lang siya sir. Tumong kuno sa maong biktima sa paggabgab sa maong luna nga mangita og bulawan. Gitinuod kuno niini ang giingon sa nakahinabi niya nga mananambal kinsa miingon nga duna matud pay bulawan sa lugar. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Tiguang manambalay daw to siya. Wa koy kakwag mauda na ilang sabot nga naay bulawan diha sa kwarto. Muna gibadlo na ko nga unsa ka diha muna naaday kan ko ayaw anak kay bawal na siya. Moingon man na sa sir ayaw panghilabot kay dili man daw ako maning kamot siya man. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Samtang nagpaygayon sab og monitoring ang otoridad sa lugar nga basig duna pay mga residente nga nagabangag sab. Na ako yung gipahugdan ang pagmonitor ang mga palibot kay basig dili lang kana ang nagmay ng bangag-bangag diri sa kuwang barangay. Sumala sa LGU, bawal ang treasure hunting kung walay permit. Kana bawal ginan sir kay ang prior mag treasure hunting kinahanglan ang basbas na sa tong presidente o na sa tong dinar. Kinahanglan na mga permits pero Ginaimbestigahan pa sa otoridad ang insidente. Efren Mamak, 1 Mindanao.